Salamat Brad Double Erwin Ibarita sa imong paghatag og higayon o nya kining maong friendly discussion o lantuge o dialogue nga mulugwa ang kamatuoran base sa pulong sa Dios. Nya way personalan o aron mapambitan usab sa mga viewer sama sa gibuhat sa miagi namong friendly discussion kapila na mo ning Rian Quintes ka, marag matod pa ka 14 na. Di ka ni ibatihan ni mo. Apsa naman si Kuan. Romin, 16 o 15. Usan na ikuan. Pero labi na sa itong mga viewers. So muna among ibuhaton ron mga kiksunan may tungod dining ang kapare nga tawgon o gamahan. Muna isa sa mga topic nga among tingkayon ining gabi na. Salamat, Brad Double Erwin Ibarita. Okay, so ang negative side atong pasultihon si Brother Rian Quintes. Brother? Ayun okay, may gabi sa tanan. Daghang salamat, Brother Erwin Ibarita. Ang among mapabsanon o gigdong tigdumala din sa Bistak Radio. Salamat, Bro Efren, sa padayon nga gihatag ang opportunity nga maka-discuss kanimo. Para kining kita makaton usab sa side sa ato mga higala nga mga Roman Catholic people. Unya salamat usab Brother Joseph sa imong pag-abot o si Bro Abloy nga naka first time nga ni ari karon diri. Og again hinaot kami nga kamo maminaw gayod og nara sa moderator kung mo entertain mga pangutana or open forum kung yang itugot. Pero ang amo lang gyud diri nga una sa tanan nga kita makatundugang sa Biblia o nya magkatunay ta sa usag-usa so that ato pud kaning tuki unsay saktong pagtulunan base sa Biblia. Bro Erwin. Okay, so mo to siya mga kabistak ang ato ang duha ka debatidor niya. Welcome to si Brother Joseph ug si Brother Abloy. Diri sa ato ang tulumanon ang ayang sa kamatuoran niya doon ay debate karon mao ning gitutulan nato debate sa Bistak Radio. Okay, so ready na mo? Brad EYD? Okay. Dito na kita bro. Kita 7 minutes ako. Ano lagyan bro? 7 minutes. 7 minutes yun. Sige 7 minutes ka po. Dito na kita. Okay. 7 pa na last 5. 7 na o 7. Ato sa ning ikuan ang 7 pa na last 5. 7 na lang. So, last 5. Okay, so ato sa ning i-sit up mga kabisdak ang ato ang kahimanan. 7 minutes. Okay. Okay, so ready na, Brother Efrain? Okay, sige, go ahead. Salamat Brad Double Erwin Ibarita sa moderator ng friendly discussion o sa kung yung gatba nga sa Bible Baptist nga malugulan tugi. Sumala sa mong kasabutan permahan nga pamatud-an ko nga ang pare tawgon o amahan. Sumala sa kining balaan kasulatan nga ang kining pare sa linatin nga pinulungan labia enem sacerdotes custodian labia enem sacerdotes custodian sintiam bot pasabot it is duty to a priest to teach the true knowledge of God. Tungganan sa nga pare pagtudlo sa kibalo sa Dios Malakias 2:7. So muna nga ang mga pare nga o ang pare nga tawag kamahan atong unahon pag isgot ang sa mga pare nga gisgutan sa kining Latina Vulgata sa gipahayag sa kung Latina uno mga hari man pero sa unong hari dos sa mga hari o katulong mga hari ika-upat sa unong hari hubaro na siya 1 Samuel
2:35 kay Vulgata kining sa gikam gani sa Latin language. Ingon diri nga og magpatindog ako silang alang kanako paring matinumanon nga magabuhat sumala sa akong kasing-kasing og sa akong kalag og nagpatindog ako kaniyag balay nga matumanon nga mga lakat siya atumangan akong Kristo sa tanang mga adlaw. So, iskutan na daan nga sa Bulgata nga si Kristo pare. Unya sa Hebreo 3:1 o sa Hebreo 4:13-15, si Apostol San Pablo ni mention nga si Kristo mo'y labang pare. Nya kay labang pare, dili man na tawgon og labaw kung way labuan mo ni mga apostoles, mga pare usab kay labaw gud. Kinsa may sa Marcos 3:14 sa King James Version, He ordained 12. Irihan niya ang 12 ka mga tinunan. Unya, o kini mga 12 ka apostoles, ubos nga pare. Unya si San Pablo sa Colosas 1:1 gipili ni Kristo. Unya tong tanaw na gipili ni Kristo si sa Colosas 1:1. Gikan ni Pablo apostol ni Kristo si Jesus tungod sa pagbuot sa Dios o gikan ni Timoteo nga atong igsoon. So gikan ni panghihimong apostol gyud, apostol ni Kristo. Nya siyang libro sa Roma 15:16. Atong basahon ang maong sita sa kining Gideon Cebuano, itong tanawon diri mga kaigsunan nga Roma 15:16. Ingon diri, sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo, apel ko diri dili Hudiyo, nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita gikan sa Dios aron ang dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. So si Pablo gitawag og pare. Unya kung basahon ang sa mga Protestant Bible sa Romans 15:16. Atong tanawon diri sa English nga hubad na unsay unod sa maong Romans 15:16. 15:16 sa maong pahayag. Ingon diri nga sa maong citas, of being a servant of Christ Jesus to work for the Gentiles, I serve like a priest in preaching the good news from God in order that the Gentiles may be an offering acceptable to God, dedicated to Him by the Holy Spirit. So San Pablo yung nipahayag nga pare siya sa may balita. Muna nga 1 minute and 30 seconds. Siya tawgon siya kamahan. Asa mabasa na? 1 Corinto 4:15 nga matod ba rin sa 1 Corinto 4:15 o sa 2 Corinto 6:18. Matod ba rin sa maong bersikulo, I will be your father, and you shall be my sons and daughters, see the Lord's Almighty. So, ako may mong
amahan ni pare mo San Pablo. So klaro kinaw nga si ang pare tawgon og amahan o mga anak nila ang mga membros. Dili sabton nga sa Mateo 23:9 nga usara amahan tuwa sa langit. Lahi ang ipasabot niya na mo ang mong tumbas ka na adunay Diyos, pero lahi ang sa Pablo kung gimension nga tawgon siya pare, 30 seconds. pero tawgon siya amahan. So muna na akong gi-presentare ng first statement ako sa affirmative speech. Ayo pa itong pinanggang kaatbang ang Bible Baptist, yaning nigaron nga ang pare dili gyud tawgon og amahan. Mora na ang isyu nining maong presentasyon ko within segundos. kining 7 minutes nga asa affirmative na gipahayag na ko ang bersikulo mga kaigsooner. Nang salamat o mayong gabi. Okay, time. Okay, so mauto siya ang affirmative stand kabahin sa tema nga pare tawgon ug amahan. Okay, arita sa cross-examine, 7 minutes cross-examine mga kabisdak. Okay, so ready, Brother Ray? Yes, ready. Okay, sige, go ahead. Okay, bro, imong gipamahayag bago lang gyud kayo nga gipamahayag nimo ang 2 Corinthians chapter 6 verse 18. Kinsa may nagsulti ni ana sa ingon siya nga I will be your father. Ang Ginoo o si Pablo? Atong basahon kay atong ning basahon na to kay for the satisfactions of the listener nga matud ba diri sa maong suwat ni San Pablo ingon diri nga ako mahimong inyong amahan o kamo mahimong ako mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamanan. Nya timan na nato nga suwat mo ni Pablo nya ang gisulti niya gikan ni Kristo mo nang sulti sa Ginoo. Pablo mo ni 2 Corintios 6:18. Okay, sige. Okay, for the clarification of the listeners, si Pablo mo ay mingingon ato nga words or si Pablo mo ay nagsulat nga ang Dios miingon? Si Pablo lagi sumala sa nos, ako mahimong inyong amahan. Si Pablo. Okay. Siya tayo ng Pablo. Atubag ang pangutana. So, sa ato pa, makabasa ka ba og usa ka lang ka bersikulos Biblia nga usa ka apostol gitawag siya og pari or papa or father sa usa ka apostol nga nay usa ka tawo ba mitawag gyud nga kanang ginarrate ba dilingon nga para sa imong gibasa karon nga I will be father kanang yung gitawag gyud nga Father Peter or Father Pedro o Father Pablo nga na ba kay mabasa bisan usa ka bersikulo sa New Testament? Taro naman ang Roma 15:16, Brother Ray Puentes nga ako pare niya. Understood mo na daan nga si Pablo nagpatawag og amahan. So, klaro na ng Roma 15:16, ako pare nagwalis mo balita. Niya, mangita ang kaglayang bersikulo, klaro naman na. Ang klaro din ka nang i-mention bagay niya. Natubag mo na Mr. Morito. Roma 15:16. Alright. Kung pananglitan doon ay usa ka pare sa Roman Catholic dayon, makasugat siya laing pare. So usa may tawag nila isip usa ka kaning tahod sa ilaha unsay pa tawagon ba gyapon siya og father or unsay iyang tawag gyud base sa RCC nga doktrina? Suma kay nangutanam ka outside of the Bible, matod pa ni sa mga pare nga tawgon sila og kining sa Archdiocese Priest doon. Pero kanang uban ko nga father bag-o na siya nga kuan doon mo ginitawag matubang padernas sa kuan pero naanad yung ginanang mo father na. So muna nga ang uban gitugutan na ng pare kay father amahan potpasabot sa mayong balita. Eh dako mo ning katungdanan ang pagkapare, the dignity of the priest. Kuan na siya kining highly kuan ba sa dan sa dignity sa kalibutan. Okay, so pangutana. Alright, sunod sa pangutana, matod sa
matod sa kung wala ko ka hisgot nga or wala ko ka bantay nga nakahisgot ka og referensya. Matod sa referensya bro YD kung imong masaysay pwede tubagon nimo or dili, but I will be asking this question. Base sa referensya kanus ama nagsugod ang pagtawag og pare or father or papas in Greek? Kung sa nagsugod na siya? Dugay na kayong panahon, Brad Rian, sa ako lang giskutan ang 1 Samuel 2:25 nga sa Vulgata Latina, pare, tawag si Kristo pare. Unya, si Kristo, gitawag sa doog amahan. Isaias 9:1. Klaro na daan na diya. So, kanang Grigo, papas, Greek, wa man sa Old Testament, dire sa New Testament, gitawag papas o father amahan. So nana diha dugay ng panahon. Pero kanang gitawag og father ba bro YD ang but pasabot ba na sa Greek is pater man jud na siya. Latin is katong pampas pero sa Greek is pater. But mapasabot ana nga tawagon diretso siya or dunay laing meaning anang tawagon tag father. Dunay ba nila meaning or pag-ingon nga father ka tawagon dayong kag o kung pare ka tawagon din kag father or kanang tawag og father dunay lain nga kahulugan base sa word nga pater in Greek? Magdepende lang languages na brother kung tawagon o pater pasabot nga nagitahod imong pare. Kay naman sa Sirac City 29:31 tahura ang pare, mga pare. So pagtawag og father niya tawagon depende sa languages na kay kung tuwata sa Grigo area o sa Latin area ang di gigamtag og kining father ato kay English muna nga languages na siya pero mao ang kahulugan niya na kay kini usanay ka pagtahod sa mga membro sa Romano Katoliko pagtawag og father. So pasabot leader usama ni ka exclusive nga pagserbisyo sa Dios ang kining the duty of the priest, ang ranggo sa pagapare. Last 2 minutes. Sa dihang miingon si Jesus Christ, call no man on earth your father. Is it your position nga ang bot pasabot ni Jesus Christ then he is about spiritual father? Kanang Matthew 23:9, nabdang ko sa oras kani ako manang i-discuss onda pero kana sana call no man father sa usare tawgon yung amahan nga tuwa sa gihirian sa langit. Pasabot na nga usara ang nga Diyos nga labing gamahanan nga gitawag og amahan. Usara na. Kay daghang klases amahan mara upat o unom ni si Moises tawgon sa amahan. Niya sa Matthew 15:26 amahan sa unod nun. Niya si Pedro tawgon sa amahan o pangulo sa simbahan. Matthew 16:19, Isaias 22:22. Si Elias tawag sa amahan, unya ang God Father siya mo'y usara ang amahan tuwa sa langit. Wa na makapareha niya. Marisakto sa Kristo na. So sa ato pa kung si Jesus Christ kay nagsugo ana nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Unya ikaw mutawag ka og amahan sa imuhang biological father, pwede sama sa imong giingon. Unya karon kay imo pong tawag father ang pare or ang papa nga pope nga tawagon sad nimo spiritual. Akong pangutana, unsaon man nimo pagtuman kanang giingon ni Kristo diha nga wa kay tawagong diri sa yuta og amahan? Ang pagbasa na sakto ng pagbasa pero pag-explain sa gibasa ang ipasabot ang Matthew 23 9:10 nga sa 2 Tesalonica 2:4 kama 9 nga adunay maabot nga nagpakadiyos wa nga amahan daghan sa buhol din ito mention uban nagpakadiyos pero muna gipasabot ni Kristo nimo ang mutumba sa Dios nga amahan ba pero kanang giingon nga ang mga pares kalibot ang biological wala magsumpake kay 1 Corinto 15 2 Corinto 6:18 muna amahan ako amahan siya mayang balita ninyo. Okay, last there is no contradiction in that regard. last question, last answer.
So karon guys, makita man nato sa sulat ni Apostol Pedro nga iyang gitawag si Pablo og brother. So dili ba mao ni atong basihan sa Biblia nga dapat tawagon na lang nato brother kaysa father? Karang brother sa Latin, frater mo na siya. Sa frater, no, frater ba brother. So brother kay laki man niya brother, pero pwede sa tawgon pare. So dili na absoluto nga kung mauro gini tawgon nga ingka brother, brother, pero angay lang na suwa mo hibaw tingali. Pero kung pare na hibaw ka tawgon na father mo. Kay palitan ay pare wa ta kay ba mo brother mo kita. Pero muna nga ang sintro-stima na naprobahan ko base niya ng kasulatan. Okay, so mo na to ang cross-examine sa affirmative. So aray na po ta sa negative stand mga kabisdak, kabahin sa timang pare, tawgon o amahan. Okay, 7 minutes ka po brother, pero sa dili pa ato sa ning i-acknowledge ang mga nag-view. Si Karyang Pretty pa shout out. Okay, may pagpaminaw ni Brother Christopher Barquilia. Nabungol ako ng tapik wala hindi gikan ni Brother Christopher. Okay, matod ba niya kung mabasa gani nga ako inyong amahan unsa day na mag-angkol ko pastilan ni. Okay, gikan ni Brother Christopher Barquilia yan ni Ma'am Ems. Matod pa niya dire na nasa diay malingaw jud ko ani. Okay, malingaw jud ani Ma'am Ems. Okay, so dito ta sa negative stand. Brother, ready? Okay, sige, go ahead brother. Alright, sige. May gabi sa tanan once again. So sa mubo nga oras murag piki gamay si Bro YD adto kay wala gini nakuha tanan anyway da atay second stand so atong pangitaon tong about sa iyang presentation kay tungod sa kamubo sa oras. Now sa iyang gipahayag uno sa tanan nga katong 1 Samuel 32 verse 35 si Kristo pare mga apostol pare. I think that is not the discussion of this debate, mga higala, mga kabisdak. The discussion here is about the command of the Lord Jesus Christ to call no man on earth your Father. So base sa ato ang cross-examination ato makita nga ingon lang nga pagbaton og laing amahan. Now sa ato na ang Biblia atong hisgutan nga ang Biblia gisulat kini alang ni sa mga katawhan nga sama nato mo nang gitagaan ta ani og kaning language aron ta masayod pero lisod kayo kung atoa paning kaklaro sa hapsay sa gihatag sa Biblia o niya ato pagyon na siyang tuison hatag ag laing meaning. So mahibaw-an gid nato na karong kagabhion. So una sa tanan atong hinumduman nga kining pattern nga akong gipangutan na ganina in Greek atong may bawaan nga daghag meaning ni siya. So dili lang ni nga moingon ta nga father dayon moingon siya mahimo siyang father of all nations. Abraham is the father of faith. Dili na but pasabot nga tawagon nimo dayon siya father. Dili na pasabot nga naman. There are so many definitions of father. Una sa tanan, ingon diri generator or male ancestor. Pwede nimo tawagon. Na ay metaphor mo sa metaphor nga pagka-istorya, the originator or transmitter of anything. Father gyapon, pater. Another definitions of the biblical Greek, ingon diri nga God is the Father. Then He is the Father. Then definitions of laing nga mga father kaning gitawag diri o kaning originator or converter, no? Sila mo'y nag-convert mo na tawagon ng mga mo na'y kahulugan sa pulong father. So wala jud nga giingon diri nga mabasa nimo sa akong pangutana una nga makabasa ba ka og usa lang ka bersikulo sa Biblia nga usa ka apostol gitawag og papa or father, wala di na nimo mabasa. Ang iya lang gitubag is kanang si Pablo
Pero layo ra kay itong verse kay akong basahon sa lain nga mga hubad. I don't know kung unsaon na lang ni kay morning style mangita lamang kita kung say hubad ani nga mopabor sa ato pero ako usa lamang gid ka hubad ako ang ginagamit. Sa 15:16 of Romans that I should be the minister of Jesus Christ to the Gentiles, ministering the gospel of God, or even butangan na lang nato pare according to this version nga siya kuno pare nga nag-offer pare di gyud wala man ningon si Pablo tawaga kuninyo og amahan. So diha pa lang palpak ang argumento sa atong halandong or ka honorable nga to nga opponent. Now isip nga kaning sugo ni Jesus Christ, the question there is, igo na lang yun na ni mo to ison because you cannot really obey that command. The Bible is clear that call no man on earth your father, for one is your Father which is in heaven. Clear kayo na siya, kay ang we have one Father in heaven, that means spiritual father gid na. Kay nga naman, si Abraham tawagon man og father ni Apostle Paul, our father, Abraham our father. Nga nung tawagon man na, kay father man dyan na nila, linya man na, Hudiyo man na, father in the flesh. So, dili pasabot ni Jesus Christ ang flesh because kita, we have fleshly father, we can call father. It's really explicit in the Bible nga ang pagtawag og father, espirituhanon. So karon kung doon na kay biological father, tawagon ni mog father, dayon doon na po kay spiritual nga pari og Santo Papa, tawagon gyapon ni mog father. So di jud ka maka wala kay nahog og walay bulos ang sugo ni Kristo nga call no man on earth your father. Naman kay gisupak man. Unsa man tong buhaton, ito is na lang nga aron makaingon ta nga ato ang matuman, pero you cannot really obey that command because you have biological father and you have spiritual father, then tapos yung kay father dito sa taas, so naa diha ang sayop. Ingon diri, ang Biblia nag-ingon nga sa akong pangutana ganiya si Pablo kuno nag-ingon, dili si Pablo nag-ingon adto. Si Pablo nagsulat pero ang Dios mo nag-ingon, klaro kayo ang Bible nag-ingon, wherefore come out from among them and be ye separate, saith the Lord. Yung kay kag saith the Lord, ang Dios man nag-ingon na gisulat lang, say lang na, pero ang gaingon ng Dios, and touch not the unclean thing, verse 18, and I will be a father unto you. Usar ko'y father. So ingon ang Ginoo, I will be a father unto you, and you shall be my sons and daughters. Ingon pa gyud, saith the Lord. Dili to si Pablo, no? Pero bisan pag maingon siya father, wa gyud ning ingon, wala gyud ingon ng Bible nga tawaga kuninyo father. Wala po'y usa ka apostol ningon tawaga sila father, wala. Kay si Pedro una sa tanan ningon gyud siya the brother Paul. Si Pablo tawag po niya sa uban, brother gihapon ang tawag nila. So dili gyud makatarunganon sayop ang pagtawag og father diha sa mga espirituhanon because they are not our biological father, and the Bible is clear that call no man on earth your father. So kaning gitawag na to papas mga higala kay sunan, wala na ako ang referensya sa una, pero 50 seconds kaning papas una gid ni nga gihimo invento according to the reference in encyclopedia ingon dere, he has been identified si Patriarch of Alexandria to carry the appellation of Pope. Na this is the first use, the title Popes continues to be used. Nya ingon diri nga the word let me see, from the 3rd century the title applied generically 20 seconds generally to all bishops, generic to all bishops. So 3rd century pa ni gasugod ang pagtawag mga kaigsunan. So dili nimo ma-apply ni sa Biblia kay wala ni gi-insert ni sa mga tao mga igala. Okay, time is up. Okay, sa dili pa ang cross-examine nato ni basahon sa dire si Brother Archie Salas
Good evening mga bro, mga kabisda pa. Shout out from Agusan del Norte. God bless. And si Brother Christopher Barquile Brad, palihog ko patubag ni Ray Fuentes. Unsa to si Abraham, father in flesh nila ni Pablo? O tumagan bro? Yes, okay. Sige, tumagan. Father in flesh, kay Hudiyo man siya. So si Abraham, father in flesh. Yes. Okay. So dito sa cross-examine, Brother Wiley. Okay, so cross-examine sa 7 minutes gapon. Okay, go ahead. Salamat iyo, Mr. Moderator. Una na kong pangutana, according to the Bible, Brad Ray, mention he was called priest, Romans 15:16. Well, do you agree? Yeah, yes. Sa imuhang gibasa ganina, priest, I agree to that kay hal ang tanan nga mga magtutuo ni Jesus Christ sa New Testament, mga pari man, even though sa imong presentation mga apostol lang pero di na tinuod, 1 Peter chapter 2 verse number 5 and verse number 9 that all the believers are called priests. So Pablo usapod na nga pari pud siya. Tarong kay nidawat ka man si San Pablo pare. Si Kristo mudawat sa ka nga pare usab si Kristo. He was the high priest according to Hebrews chapter the book of Hebrews. He was the high priest. Okay. Labang pare, yes. Sa nigadawat ng pare kung tawgon siya ka man suma sa Isaias 9:6 mudawat siya ka. Oh, of course, kay he is also God in the flesh. So, ang tawagon siya ga amahan, then he is one with the Father, then of course he is the one Father nga angayan nato nga tahuron nga amahan o tawagon nga amahan spiritually. Sa to pa wala kay supak sa tima itong hindi lang tungyang giniuyo naman ay ka Brad Ray nga si Kristo tawgo kamahan niya ang tima ang pare tawgo kamahan. Idawat naman ganining higayon nga si Kristo pare tawgo kamahan. Usa pa may debatihan na to? Ang ato ang debatihan nga wa na ko nauyunan is ang mga pari nga Roman Catholic Church ug mga pope nga mao nang mga tawagog pari mao na ato ang gilantugian dili si Kristo ang ato ang tawagon og Father kay dili nato lantugian kung si Kristo na imong gibutang diha. Ang Mr. Moderator, ang tima klaro kayo nga ang pare tawgon og amahan. Wa gina mag-specify dia unsang pare sa Roman Catholic. Sa to pa nisungag bere ka sa tima ining lantugi Brad Ray. Understood na siya nga ang ato ang gilalisan karon is ang atong difference, so understood na siya. Kung ang imuhang mo pahayag ka karon diri sa Bisdak Radio nga about ni Jesus Christ tawagog pare, din undangon na nato ni kay parihata na kung si Jesus Christ. Pero ang pare nga kanang sa Roman Catholic o Pope kana mo atong gilantugyan, understood na siya bro EYD. So, unsa man ato ni unsa may atong mutangan nato na diha Jesus Christ. Undangon na nato ni kay parihata na. Duha man ni kapunto ang topic nga itong diskutan nga si Pablo imo manggisupak susod nga po sa Biblia. O si Pablo, sige. So uyon nga sa susod nga po sa Biblia si Kristo pare amahan. Ari ko mungutana nga imong gayunan sa una ko pangutana nga si San Pablo o Apostol Pablo di mo daw Sunday. Apostol Pablo tawagog pare. Niya suma sa 1 Corinthians 4:15. Tawgon siya kamahan. Wa kay sumpakin eh. Dili mao ang okay, para sa imo ganina gibasa nimo sa atong basahon. Imuhang verse unsa to 1 Corinthians 4:15. Okay, 1 Corinthians 4:15 wa jud na mingon diha nga tawaga kog pare. So let's amahan. Amahan. Okay, amahan. 4:15 kay bisan pa kun kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo o sa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa mga balita. Ingon diri ha, nahimo akong amahan. Now sa ako nang giingon ganina na kanang word nga amahan do na nay gitawag og mga meaning. For example is generator, converter, sa metaphor is originator or transmitter.
So si Pablo giswatan niya ang 1 Corinthians ginan niya mahimo ko yung amahan because siya mo ay nagwali, siya mo ay nag-convert ani mga tawhana. Pero wa jud ningon si Pablo nga tawaga ko niyo amahan kundi mahimo kong amahan originator, ancestor, authors, or the one who stands in the Father's place. It speaks of authority and originator, origin, not calling Father nga si Pablo nagpatawag og Father, never na nga mo Kining ingon rin nga ako inyong amahan. Tinuod ni. Yes, Patubang Pablo. tinuod. Mahimo ko ninyong amahan. Yes, tinuod. Kay tinuod mo na ini. Anong musupak mga sa Pablo tawag amahan? Kay tinuod mo na ini. Ay wala nagpatawag si Pablo og amahan. So Klaro na to na kay litra por litra ni. Yeah, ingon siya I will be a father as I've said. Pater means generator or male ancestor, either nearest or remote. Metaphor is originator and transmitter. So dili na pasabot nga miingon wa man ninyo si Pablo. Tawagan ko yung amahan. Ingon siya mahimo ko yung amahan. Nga naman siya may nag-convert, siya may nagwali ani mga tawana, siya may originator sa faith ani mga tawana. Sa sod sa Biblia, Brad Rian. Sa sod sa Biblia nga mahimo ko yung amahan. Wala kay supak amahan si Pablo. Amahan in the sense of originator. Sa good news ba? Sa good news ba sa may balita sa mga katawhan? Yes, kana lagi nga word amahan nga originator or converter kay siya may gawali ang mga tawana. Siya may gadala ni ka Kristo, so siya mo ay una. Siya mo Wa kay supak ana. wala. Klaro man na. Karon kay wa man kay supak niya. Uyon sa Roma 15:16 nga pare. So klaro kayo nga ang pare tawgon og umahan. Wala na hingingon sa Roma bisan sa imong gibasa ron o sa Roma wa jud ningon nga ang pari tawagon ko ninyo amahan o si Pablo nagpatawag og amahan dili na sayop na. Dili na sayop ka na sulat sa Biblia. Adrian. Sumala sa Roma 15:16 o 1 Corinto 4:16. Adi 15. Tama na. Wa gina masayop kay nasulat ko na. It is biblical ko na. Ang nasulat is siya pare o butanto pare o siya amahan o originator sa mga tao, but wala gid nasulat miingon tawaga ko ninyo amahan, wala. Kay klaro ang sugo ni Kristo nga wala mo itawagong amahan spiritual, kay usalay amahan na dito sa langit, so usaray amahan nga spiritual sa mga brethren, pero makatawag ka og amahan sa imuha nga biological. Ang mga pare sa Roman Catholic Church na diri sa RCC, kung tawagon sila nga father o amahan sa mayang balita, uy, wa kay supak. O ganin ay supak nako nga gisupakan karon nga ang mga father sa inyong sa RCC inyong tawagog father, that is a direct violation of the command of the Lord Jesus Christ. Call no man on earth your As where can you read in the Bible, Brad RF, nga ang mga pare sa Romano Katoliko tawgon og amahan usa ka sayop, makahatag baka specific verse tubaga. Specific verse, Matthew chapter 23 verse number is this 4? Sige. Matthew 23 verse number 9 ano? 23:9. Maybe. And call no man on earth, call no man your father upon the earth. So ang pari sa yuta gitawag og amahan. So mo na nga direct violation of this verse because the pari ganin na sila asawa. Sunod pangutana. Okay, Kanang imong question na sa Sergey. Matthew 23:9 nasulat ba diha nga adunay pare sa Romano Katoliko nga pagtuog amang usa ka violation o nagdugang-dugang na kanang bersikulo tugas tinuod? Wala ko nagdugang-dugang, klaro ang verse kay ang pari ang mga tao nga naa diri sa earth, naigo diri upon the earth, dayon gitawag og father nga dili man nimo biological father, so direct violation of the command of the Lord Jesus Christ. Okay. Okay, mauto siya mga kapisak ang ining cross-examine sa negative side. So, sarili pa ang second stand mga kapisak. So, basahon dire.
Nagikan kay Roland Balintos, Minaw Midre sa Misamis Oriental. Okay, og mother okay ra ba? Okay, gikan po ni Ronald Balintos. Balintos ya. Please qualify the term. How about you are the father of mathematics? Yes, kana nindot na. You are the father of mathematics. That's why imo siyang tawagon og father, dili. Father of mathematics, imong kanon nga mura siya kaning siya mo ay labaw nga nakahibalo kana. So di man jud ka mo tawag og father nga father of mathematics. Father, naon mo di man jud. So sa ato pa nailaing term ay nailaing meaning ang father. So klaro na diha. Okay, dire kay Leo Hanson. Hey guys, can you give me your phone number? Leo here from Australia. Wow, phone number ha. Kuan 0932 Type na lang. Type. Sige, ako na lang i-type mga kabisdak. Okay, sige, so direta ni Brad Christopher Rian Fuentes, tagay kog verse daghan og anak si Abraham. Abraham. Ito ba gato? Unsa da? Type mga si verse daghang anak si Abraham. Ikaw rin pangita kay dili man na kuan bro, dili man na mo topic ro mangita tag anak ni Abraham. Kabalota nga anak ni Abraham si Jacob o si Isa, and then nanaghan dayon ang Jacob mo ay gitsugos sa Ginoo ang 12 tribes. So mao to ang mga membro sa 12 tribes usa na si Pablo nga nitawag og father kay usa man siya sa Benjamin nga tribe. So tawagon. Pero ikaw nagpangitaan na, and then question na lang diha or ibutang imong punto kung sa punto nimo. Okay, dire sa like question ni Brother Christopher, asa mapasa Brother Rian Fuentes na father in flesh si Abraham ni Pablo. Okay. So kana dili nimo i-word for word klaro na mabasa nimo sa kuan sa Philippians chapter 3. Ingon diri si Apostle Paul sa Philippians chapter 3 verse number 5. Ayun si Paul, circumcised the 8th day, the stock of Israel of the tribe of Benjamin. So laro na diha na tribe of Benjamin and Hebrew of the Hebrews. So Philippians 3:5 nga si Pablo kuha na siya, anak na siya, kaliwat ni Benjamin, apo na siya si Abraham, kay si Benjamin anak na ni Jacob, then hantod na ato na dayon sa kang Joseph na siya nga kuan. So linya gihapon flesh. Okay, so mao to siya Brother Christopher. Ang tubag ni Brother Rian dirita kay Rini Tagbar. Brad, naalang ko'y pangutana si Jesucristo ba mao ba ang tinuod nga Dios o gitawag nga amahan? Ikaduhang pangutana, Brad, kung si Jesucristo mao ang Dios o amahan, ngano si Jesucristo na may gisampit nga amahan? Okay, tubag. Okay, simple ba? Isa. Kato, Naing reliyon to? bakasin, si Rini Tagbar. Brad, naalang ko'y pangutana si Jesucristo ba mao ang tinuod nga Dios o gitawag nga amahan? Ikaduha pangutana, Brad, kung si Jesucristo mao ang Dios o amahan, ngano si Jesucristo na may gisampit nga amahan? Sayon tubag. Ang tubag na to base sa kasulatan sa Isaias 9:1-6, sa ka bata na tao nga gitawag og prinsipe sa gigait niya amahan, gamhanan, everlasting father. Sa to pa itawag sa gamhan muna ang second divine person mo si Yeshua HaMashiach. Ang first divine person gitawag og amahan usab nga ang ngalan niya kay di mo matawag og anak kung way amahan, by order na siya. Ya mo ang ngalan niya Yahweh. So sa Exodus 3:13-15. So niya sa pagka-divine essence, one being, na usa ka Diyos, usara sila pero managlahi ang pagka-persona. Okay, puno lang nako kato sakto to gingon ni Bro YD niya
nganong hitawag siya og amahan kung siya ba og ang amahan usa lang. Sa hinumduman nato nga si Jesucristo ani nga time sa iyang pagtawag og amahan na siya sa iyang pagkatawo nga kahimtang. So sa pagkatawo nga kahimtang ni Jesucristo ibabaw ang amahan because si Kristo iya man gikuha ang pagkatao, nagpaubos man siya. So it speaks about the office. So si Kristo kahit ning tawag siya og amahan, dili siya mahimo nga dili Dios. Dios gihapon siya, pero siya ang anak. Pero nganong nitawag siya amahan kay naman siya sa ubos nga kahimtang pagkatao, unya it speaks of their office nga taas gid ang amahan kay tawagon niya amahan kay naman siya sa pagkatao niya. Unya parehar ni siya sa usa ka presidente, tawagon mo presidente, taas siya sa ato ang mga tao pero parihara ni nato nga tao gihapon. Pero sa office taas siya kay presidente man siya pero sa pagkatao human being pareha tatanan. Also husband and wife, taas ang husband sa wife pero pareha yung human being gihapon pero sa office taas gyud ang amahan mo na tawag si Kristo kay naa siya sa iyang ubos nga kahimtang. Okay, Brad Ray, unsa imo tawag sa imo ugangan o tatay sa imo asawa, brother? Gikan ni Archie Salas. By law, depende man na sa na may mga tawag uban-uban. Pero sa ako personally, makatawag ko papa ana or pa ang atong tawag. Pero natay mga usay na may mga tawag like sa lain nga kuha na may mga buds or mga ana-ana na lang. Pero it speaks of kanisa to ang flesh nga nahimo kang father-in-law sa ilaha. Okay, sakpan ko kaingon si Brother Christopher Marquilla. Okay, direta kay Brother Renante Nalasa. Call no man a father here on earth. Ang father of flesh wala di ay sa earth. So yeah. Pwede ra mo ingon nga father of mathematics pero dili pwede tawgon siya father. Ngano man nga generator man siya sa knowledge. Thanks, Brother Ray. Ikan ni Brother Renante. Di gyapon siya nga matawag, di gyapon siya ma-apply sa giingon ni Jesus Christ. It speaks of spiritual man. So asa ko ka huna-hunaan ng spiritual ang mathematics, spiritual ng imong father-in-law, dili man. Flesh na sila, wala dili lagi flesh ang ipasabot ni Jesus Christ. Spiritual nga father gid ni kay one, your father it's in which is in heaven. Di man ta anak, di man ta flesh sa Dios. Kuan man ta spiritual man ta nga mga anak, spiritual father sad nato siya. So ang ato ang gisgutan ron is spiritual father, dili physical or biological. Okay, so direta sa second stand, Brad Efrain. Okay, second stand. Yeah. Okay, so ready, Brad Efrain. Okay. Pila kami na to? 7. Sige, go ahead. Second stand mo. Salamat kayo, Brad RF o W. Irwin ni Barita. Second stand. Yes. Klaro kayo sa katapusan ng kung pangutan na mga kaigsunan. Kaganina nga, may tungod sa Matthew 23, 9 nga gipahayag ni Rian nga naabay mabasa sa balaang kasulatan nga kung pare dili tawgon o gamahan. So nitubag siya ng Ebanghelyo. Pero ang gibasa niya, wa may babasa. Sa to ba, imo ba ning interpretation personal? Insya, wa ko mag-interpret. Nasulat mo na diya nga, wa mo na masuot sa Matthew 23. Maybe ata mo sa klaro ba? Ay, kining klarong gini sa Biblia. Dili ni Katoliko. Matthew 23 kining 9 na kaigsunan. Nindot ini basahon kay madumog ni sa mina. O kinahanglan walay bisan kinsa nga tao dinhi sa yuta nga inyong pagkatawgon sa inyong amahan. Kay wala kamoy adunay lamang, kay adunay usa lamang kamahan nga naa sa langit. So klaro kay pagkasuwata nga wa kay pare ni Binso ni Rick kay kung pangutatin na og klaro kayo nga babasa ba
kay ni supak mga kaampare tawag ko no gamahan. Unsa may bersikulo kay negative side juga sa Matthew 23:9 sa record sa video. Pagbasa ko wa gyud. So sabton ba nagtumo-tumo si Rian Puentes? Ang ipasabot kining ebanghelyo si Kristo na mahayag gini nga usarang amahan nga magbubuhat kid 1 Corinto 8:6. Usara ang creator nga pagkatawgon nga nagpailag yun. Pero na may mga tao nga nagpaila nga maabot na ako naglingkod sa trono. Gamanan nga Diyos. Matupasuban. Kisay ningon San Pablo sa 2 Tesalonica Kapitulo 2 nga to sa 9. So mao na nga ipasabot na. Pero dili nang akong gipabarog kay ni uyon masirian ka ganina sa Roma 15:16 record ba na suma sa today's English version kung ibasa nga usa siya ka pare si Apostol Pablo way problema na ingon siya niya sa 1 Corinto 4:15 nga nasulat man na mo naglikay-likay sa ito klaro sa 1 Corinto 4:15 nga ako ang inyong amahan. Klaro ana, litra po litra na. Nya sa 2 Corinto 6:18, ang sulti ni Pablo, gikan ni Kristo. 2 Corinto 12:19. Nya 1 Corinto 2:4, may teachings and message. Misaya, dili ko magkuglingon sa akong isulti, kundi sa iya, sa Espiritu Santo, ang Diyos. O na nga, the said Almighty pasabota, pero nagtawag si San Pablo, ako, may inyong umahan, kamo, ako mga anak. Mga mga pare, sa mga pare sa Iglesia Katolika Romana, na usama ni ka dakop digdidad yun sa kining kalibutan, tawag ko siya o pare, kay sila may malamon, Ordained Press. So ang Ordained Press kini mag-igsunan, usan ni ka kuan ba kining priest is ordained for the exclusive service of God. Layo ra mga pastor na kay legitimate priest. Kay si Kristo pare guto. Mga apostoles pare usab. Marcos 3:14. Unya yan na si Brad Rian pag-undang kaganina sa akong pangutana perteng bugata. Kay wa sa kibaw sa tima nga hypothetical ng timaha. Muna nga wa nang babantay nga apel usab si Kristo kay mao man ang akong presentasyon sa first approbative speech. Nga si Kristo pare. Niya nagpatawag ka man, supak ba ka? Wa ko'y supak. Wa na hirada na siya dan, pero yan yung siya nga, masabot ko nga, welabos Kristo. Niya si San Pablo, pili-pilion din mo nga. Pablo, imo mo siyang gitats nga, wan mo duwata. Nga, si Pablo, tinunaman ng Kristo. So, sod ko na sa Biblia. Sumalas Biblia. Muna nga, dihan dapita mga igsunan, perting lintuwada niya. Dito lang daan. Wasa ka man estima, kina nga, antima, ato ng batayan. Muna'y isa sa mga debatidor, ang tima mo'y bantayan na ito sumasad art argumentation na nibet. Kay ang tima, kung akansay ka, di na madakwalay kay debate man eh. So, unya, ato sundan niyang gipahayag ka ganyan. Atong gisuwat. Nga nasipyat ko kay wa ka pabarog. Klaro kay pabarog. Pero wa ko magtuis. Kunili ang nagtuis ang basa bisag wa da imong butangan ang magadugang magakuha sa Matthew 23:9 nga day pare diyang dili pa tago kamahan wa man na diha imo nang butangan Matthew 23:9. So mo nang ningon ang Ginoo sa humon nga kayong suwat ni evangelista nga silutan ang magadugang magakuha suma sa Revelation 22 verses 18 to 19. Klaro ko nang nasuwat niya. Ang klaro, di na kanang imo pang i-explain niya.
So muna nga, ang sa mga correct interpretation of the Bible 50 seconds. is ultimately kining not coincide your interpretation, brother. Sayop yun ang imong wa mo coincide sa interpretation sa Biblia. Imo ra ng personal imagination may tungod sa pag-explain niya. Nga hanay naman nga imong uyunan Pablo Pare, kung wa unta nimo uyuna si Pablo Pare, aw kana pabor ka. Ni uyon mo ka sa Roma 15:16. So wa mo manigar ang akong sukaranan nga diha ko nagsukad pagulik nako si San Pablo gitawgon og amahan sa natural biological pangutana pa na nimo sa espirituhanon biological kana may lawas pero ang gitudlo espirituhanon pero ang Matthew 19 lahi to kay nahimo tupong sa Dios sama sa mga kulto mga grupo nagpaka-Diyos sa sana manig pasabot ni Kristo nga usara gyud nga sama sa kahimtang nga Dios nga Lord. Okay, so sa di pa ang cross-examine, basa ko sa tanidiri kay Labsky. Brady Wade, palihog kong pangutana ni Rian Fuentes kung mayong balita ba o dili ang giwali sa mga Santo Papa o pare ngano supak man siya nga tawag og father ang pare o Santo Papa sa RCC. Natural, musupak siya kay di mo siya katoliko. Sentido ko muna. Yung natural, iya ganun pa ning kamutan kay wag bitaw sa ebidensya nakahatag sa pangutana nga word for word nga ang pare tago ko amahan nga dili tago ko amahan wa man na siya kahatag. So kumana na ko lagi pangutana igsoon. Okay, again anodling the same. Pwede kani si Bra Rian na pod mag-affirmative sa next topic. Bro Ray, mura man ka nag-practice ani imo gibuhat sige og atbag debates. Okay, dire tayo Brother Christian, Brother Christopher. Father man di ay ang inlo bisan dili biological unsa naman ay. Okay. Dire ta kay Alrain Prenji. Go lang Brother Wede dahil sabi na banal na kasulatan ito Romans 8:31. Okay, ako sa aktora na dili na ko basa ang details. Cecilio sa Moria, nganong wala may labot si Kristo nga pare nga nag-ingon man sa Salmo, nag-ingon man nga ikaw pare hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Isa kay wala niyo. Wala Wala na binaw kisa kay ni supak na si Kristo dili pare. Wa man siya supak si Rian si Kristo pare pero ni hangyo siya nga walay labot sa tema. Kay undang mo dato. So kay pero kaya ang tema gyud dato man tong giistoryahan last nga tawag og pare sa mga RCC pero ang nasulat lang diha sa advertisement wala nang butangan og RCC. But ang sabot jud namo first ang pagtawag og amahan sa mga pare sa RCC sumala sa Biblia insakto. Mamo gid among na kuanan. So wala lang na klaro ron. Okay, fight YD walang panama sa iyo si walang Panama sa iyo yan, Syrian, okay, ika ni Liamars or Ulainis. Ipangutana o balik brad, asa mabasa nga don't call priest father sa Biblia. Ika ni Brother Christopher. Mananag ipangutana na ako. Mananag ipangutana ako. Pangutana nag-usap. Ikaw na lang pangutana. Nawahay mo na. Rene Regala Tagbar, palihog ko basa sa Juan 14:28, brad. Juan 14:28 daw. Sa iglesia. Isang Kristo sa bawah naman. Okay, so dire sa ta sa Juan sa cross-examine sa ta. Sa iyo na. Cross-examine sa ta. Sige. Sikan nga cross-examine. Okay, sige. Premise, Bro YD, salamat kayo. Ingon diri nga versikulo 9. Og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usa lang ang inyong amahan na nasa langit. Una pangutan na Bro YD. Ang pari ba sa RCC
tawo o dili? Iba nagugang tao na ipamatanan. Ito lang ni Kuan, rhetorical. Pero ang iyang katungdanan mo'y balaan nga gihatag sa Dios ang maong pagkapari. Okay. Pero mo na mga basta orden press kay basig klaro ha pangutan may natural press. Na natural nga the way ordina ba. Ordina atong Kuan, wala tay problema ng Kuan about sa praise. Basta ordain din. Oo. Okay. So, sa ato pa, kay tao man, yun dia call no man on earth. So, tao. Ikaduhang pangutana, ang pari ba nga tao nabasa sa yuta, nabasa sa earth, wala? Klaro mo naman ang pangutana nga Ah. nasyuta pero ato na i-qualify kay ang katungdanan niya bisag tao siya natural kay di siya tao di siya makita ang pasabot gud ang Matthew 23:9 dili imong pagsabot ang ipasabot ana kadtong mutumbas nga magpatawag amahan sama sa 1 Corinto 8:6 nga Dios nga labing gamahanan nagpaila sama sa mga kulto nga dili to i-mention nga ingon nga Dios usab ko. O sa to pa laro na nang mo ni gipasabot ni Kristo nga mabot ng panahon na tulo ka lugar nas Bohol, nas Mindanao ug na sa Luzon. Trinity gina. Pero di na ko minsan mo ilabos debate. So muna bot pasabot ni Kristo. Dili nang pare sa Roman Catholic Church. Kawa mo kay mabasa da yun. Okay. Yang kun ka nga ang pari sa katao, niya nasad siya sa yuta o sa earth, sa English. Katulo nga pangutana, kanang pari ba nga tawo nga nasa yuta? Kanang pari ba nga tawo nga giangkon nimo, nga giangkon ko nimo nga nasa yuta o nasa kalibutan earth, gitawag ba ninyo father o wala? Kanang I will answer you using your answer kaganina sa 1 Corinto 4:15 nga uyon ka nga tawgon siya amahan. So man ito bag na to nga sama ni San Pablo ang mga pare tawgog amahan sa mayong balita. O 2 Corinto 6:18 kay imo sang giangkon kanina Roma 15:16 way problema na si Pablo pare nagbensyon niya. So kanang tulo ka tiksong tubag igo na na mo tubag si mong pangutana Brad Rian po. Yes or no para sa mga naminaw bro. Dayon ay qualify lang. Yes or no? Yes, lagi akong itubag. Okay. I-qualify na ko. Okay. Sakto, salamat. Karon, sa diha nga si Pablo there is sa Acts chapter 16 verse number 30. Kay niingon man diring sirs, what must I do to be saved? Itawag man sila mga seniores. Wa man lagi sila tawagag pader sa usa ka Philippian jailer. So masabot ba nga kanang imuhang pagtawag og father sa imuhang pari is usa gid na kay binto? Walang pangutana Mr. Ritter illogical nga naman. Wa ko na masuwat anong nangutanam kay mo may tandi so gigamit nga bersikulo. Your question is illogical. Wa ko na masuwat ipas imo ging pangutana. So lahi ng statement ipasabot sa imong gibasa ang Acts chapter nga imong Acts, the book of Acts. Pero kung gibasa, klaro tinaw. Wa nimo dumbula o guba nga klaro nga si Pablo pare nga imong gidawat o niya amahan sa espirituhanon sa mayong balita. Mo na akong iprubahan dire. Okay. Okay, next question. Imo bang dawaton kining Greek nga pater ang una gyud pinakauna sa Thayer's definition of the biblical Greek ingon diri generator or male ancestor. Sakto na di. Kanang Griego nga imong gipahayag nga pater o niya kining Generator. sa Griego papas o niya father niya amahan usa na sa meaning. So theological meaning akong ipasabot Brad Rian dili na mga ubang lahim ko na mga English nga words sa ubang dili theological meaning managlahi samaro dili na maom sa theological meaning sa simbahan kay samara na sa kining ubang mga termino lahi na siya. So makahatag og meaning pero dili tukma sa pahayag sa Iglesia Katolika Romana.
lahi na siya meaning. Lahi na theological o kana mga termino sa ubang mga English. Sa sabton ba nato sa imong presentation karon nga imong pamatud-an na nga biblical na or mao ni tudlo sa Biblia pagtawag og papa sa mga pari? But ba nimo ipasabot nga kaning pagtawag og pari nahitabo na sa panahon sa mga apostol, bro Iwadi? 1 and 42 seconds. Gimensyon na kay kani akong pagpahayag nga ang pare tawag amahan ang essence from the Bible. Di ba niya? From the Bible. Kani imong ingon nga itawag yo, di mo matandi mga Katoliko ron sa una. So imong pangutana nga imong mental picture out ba. So akong pahayag dire nga ang mga Katoliko tawag amahan ang essence from the Bible na as biblical gyud. Pero kato mga pare o kumong sunod-sunod ng mga apostoles, Brad Rian. So, di akong pangutana. Ang di na isyo sa tong debatihan ang isyo pare tawgon o gamahan. Dili tong sa una nga mga apostoles kay lahi mo tong kuan. Pero biblically naani akong tema gyud kay imo nang gidawat. So sa ato pa implicit diha sa imong gipahayag karon nga dili jud na mapamatud-an sa Biblia nga adunay gitawag og kanang gitawag directly og pari sama sa imong mga pari ron sa RCC or natukma gyud ang gibuhat namo nga mutawag father sa mga pari natukma sa Biblia kay unya imo sang gi-explain kanina ng pari si San Pablo Roma 15:16 imo lang gitabi unya dili ko bias nya 1 Corinto 4:15 balik-balik mo may tikso nga pinakaligon nga ako inyong amahan. Kaklaro na namakak ni San Pablo di mo mamakak. Okay, last question. Di pa no? Di ba? Ingon diri nga last question kay 10 seconds naman. Yeah. Ingon diri sa kuan bro, why ingon sa etymology ning nga word nga Greek sa papas original ni siya nga research nga the earliest record of the use of this title is in regard to the Patriarch of Alexandria in 232 to 248 AD. Sakto ni di. Kanang papas nga imong termino mahaom na sa Santo Papa nga isyo. From the Greek word papas meaning father o visible leader of the church, representative of Jesus Christ. Adto na sa hierarchy sa simbahan sa Pangulo, universal judge. Pero the same order, pare usap na. Kadi na may tabong di sila pare. The same order na sila sa press kay sa hierarchy lower ang ginang pare sa hierarchy pero sa pagka kuan isi pare nga naka legitimate press kuan na sila kanang official sila nga kining sulugoon sa Ginoo but pasabot exclusive nga nagserbisyo sa Dios layo ra mga pastor. Okay, so mao to siya mga kabisdak ang ikaduhang kanang cross examine sa affirmative. So sa di pa Ako. siya. So okay, sa dili pa ang second negative stand ato sa basaho ka Idul Mabanag. Mayong gabi Brad Whitey, Brad Ray, agoy intro na po ni may gabi Brad DJ Ruin ug sa tanan. Okay, Brother Christopher Barakilia, unsa man na nga pangutana oy? Unsa kanang imong inlo nga lalaki naa sa yuta o naa sa langit? Ala. Okay, so sayo na oy. Biological lagi na unsa maka imong agong papagod kuan god ang yang anak imong gunong gikuan biological ngano kanusa man na himong spiritual unsa ka Christopher. okay, direta sa second stand yo. Yes. Sa second negative stand. Okay, 7 minutes. Go ahead, bro. Alright, so salamat kayo bro Win. So mga kaigsunan, klaro jud dito nalintuan ang ato ang kaatbang, no? With due respect, Brother EYD nga klaro jud kayo nga giangko niya kay klaro man jud nga milampas sila niini nga kasuguan. So klaro ang Biblia sa Binisaya akong basahon ingon diri balik. O dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atua sa yuta. Binisaya
In English, sabot sa ta. Tagalog, kasabot sa ta. Nga ginadili ang pagtawag og amahan, spiritual, nga amahan, diri sa kalibutan or yuta. Karon, pag cross-examine, dito nalintuwad ang ato ang pinanggang kaatbang. Unang pangutana, pari nimo, tao ba or man? Ingon siya, yes. Okay. Ikaduhang pangutana, naa ba sa yuta o sa earth? Naa. Ikatulong pangutana, gitawag ba niyo Father? Ingon siya sa tanan akong gipanghayag, yes or no? Ingon siya, yes. Sa ato pa, pari, tao, yes, gitawag na tao, naa sa yuta, gitawag og Father, direct violation of the command. Maingon pa kag wala na kuan diha, wala na suwat ka klaro ana og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan. So nganong imo man siyang gitawag ang pag-issue diri sa Biblia ang pagtawag wala ingon nga pagbaton og laing Dios, imo mangingon nga pagbatog laing Dios. In fact, kanang imong gisgutan nga Trinity saron sa atong kalibutan wa may tawag ang Father. Nagpatawag ba nag-Father? Wala. Ang iyang pangalan gitawag ana. Pastor pa na siya. Pastor ang tawag ana. Dili Father. Ang Biblia klaro nga walay tawagon nga Father diri sa yuta. Ang pari ba? Tao? Tao. Ayan siya. Call no man on earth. Call no man. Pari, man. On earth, nasa yuta. Father, gitawag og Father. Direct violation na. So mga higala kaigsunan again dili issue ang biological Brother Christopher nga dili issue ang biological diri. Ang klaro diri nga issue is spiritual ni siya kay ang hisgutan sa Bible Father in heaven nga ang Dios spiritual Father na nato. So kani diri dito gyud nga sa cross examination diha gyud nimo makita nga ang punto nga naa sa Biblia gisupak word for word. So, kamo na lang mao'y mag-judge niya na, naranan ninyo, basta ang Biblia na isugo. Kung doon na kay Father sa biological, doon na kay Father sa spiritual, you cannot really obey this command. Wala yun, di ka kakuma. Imo na lang intuition nga, pagbatog laing Diyos, wain nga ng Bible rin pagbatog laing Diyos, idolatry ka na. Ang iyang issue diri, ayaw kamo pagtawag, dinisaya kong Biblia. O aritas Tagalog na Biblia ato pong mabasa diri sa Tagalog. Sige atong basahon sa Tagalog. Matthew 23:9 ingon diri sa Tagalog. Makasabot as Bible oy dili ingon nga kami lang makasabot dili. Biblia nag-ingon, huwag ninyong tawaging inyong ama ang sino mang tao sa lupa. Masabtan gyapon. English, call no man on earth your father. The priest, ang mga pari, man, tao, naa sa yuta nya gitawag og Father. So word for word yun nga gisupak pero lisod kay na siya dawaton mga igala kay mao naman ay naandan. So but pasabot na to imo na lang ng likay-likayon pero kanang giingon niya ang iyang argumento nga si Pablo pare nganong day pare gitawag sila priest. Kung tawagon sila priest o nasa tanan antes pare kay mo may iyang argumento nga si Pablo pare, yun na nako. Yes, of course, tanan, absent ako, pare ko according to the Bible. Nga kita, pare, ta spiritual pare. Okay, atong basahon, naran makabalo mo. Asa nga verse. Nga ako, usa ka magtituo, kung kinsa tong ituo ni Jesus Christ, mga pare ang tawag ana. Atong tawagon ang inyong pinakapangulo yun, pare. 1 Peter. Si Pedro mingon, 1 Peter chapter 2, verse number 5. Ingon siya, ye also, as lively stone, yun siya, ye, kamo, as lively stones are built up spiritual house and holy priesthood. Verse number 9, ingon siya, but you are a chosen generation, a royal priesthood. So mga pari, ang magtotoo sa Diyos, mga pari na. No, mga pari ang tawag na, dili na sila tawagon nga mingon tag ang pagkapari, tawagon dayeg Father, dili. Klaro ang Biblia nga di magpatawag, walay nagpatawag. In fact, Peter, as I've said, iyang tawag ni Paul, brother Timothy, brother nga po nilang tawag sa una, dili gyud na mingong kag father, papa, kay direct violation of the command of the Lord Jesus Christ na, because spiritual ang tirada diha. So, dili ang pagkapari, mingon kag papa, kay si Pablo pare, dili. Si Pedro pare sad,
Unya, kani po kay ingon man siya, ye are a chosen priest or royal priesthood, mga pare man sad sila, patawag dahil sad sila Father. Wala. So, ang pagkapare dili automatic fallacy gihapon of equivocation nga duha ka meaning nga ang pare tawagon nimo papa dayon imo na. Inyo na ang doktrina, wala na sa Biblia nga ang Father tawagon dayon pare kay si Jesus Christ. Jesus Christ is God. Ginoo man siya. Nya naman sa Bible gid nga siya tawagon Ginoo ra gyud, which is we have only one Father in heaven. Si Jesus Christ ba Ginoo? Ginoo. Na ba siya sa langit? Naa. So di mo na usa na to ka Father, pero sa earth wala. Walay Father. In fact sa Biblia sa wala man ganing tawag niya Father sa diri sa yuta siya. Na ang iyang tawag noon nag-ampo siya Father in heaven. Our Father iyang tawag kay to sa langit. So bisan siya wala nagpatawag og Father gihapon mga kaigsunan, pero siya he is a Father, a everlasting Father. He is God. That speaks of his deity. So, mga kaigsunan, dali ra jud kaayo nga na lumpag ang usa ka argumento niya. Kaning giingon niya nga ako ang Father. So, originator na ingon siya, wa niya gidawat ganina nga klaro ang mga word diri sa Father, generator, male ancestor. Kani manggong Greek word or ang Greek, ang word, dili lang Greek but English, Binisaya, do na magulay meaning. So the meaning of Father, I will be a father to you, I will be a father. Ingon si Paul, di ba nabot pasabot nga tawaga ko yung Father, twisting the scripture. So dili na siya wa sila nagpatawag og Father, but maingon ganin siya I will be the Father. They are the generator, they are the ancestor, they are the converter of these people nga mga Korinto, kay sila man mooy nag-witness, sila mooy nagdala ni Kristo ngadto sa sila man nagdala nila ngadto kay Kristo, so sila mooy nag-convert sa mga tao. So tawagon sila originator of their faith. So mao na Father gyapon ang word nga gi-translate, pero originator gyud. Okay, so na time. Okay, sa dili pa ang cross-examine ato din basahon diri ang mga kon kay gibuan ra itaw ni. Unsa tong biological nimo ang imong in-law nga lalaki? Okay, kay Brother Christopher Barquilia. Direkta kay Brother Laimar sa online is Brother Ray, gidili pod ang pagtawag og teacher guro. Ikaw dili ba ka teacher o mag-Bible study ka? Yeah, gidili gihapon ang pagtawag og teacher sa mga espiritual. Ari tas espiritual gid bro, ay gid mo kalibog. Ang spiritual gani wa jud kay tawagon nga teacher, master, basta spiritual. Pero teacher nimo, guro nimo, tawagon nimo kuan man na dili man na spiritual. Ari kita ayo gyud sa gulang spiritual o physical or biological or physical, kay lahi na silang duha. Kung imong sagulon saksak sinagol ka ana man na makakuha ka og doktrina nga sayo. Okay, Rene Tagbar, sakto gyud ka Brother Ann Fuentes, kay pulong ni Kristo ang Dios mao tinuod nga amahan. Okay, kan Brother Rene Tagbar. Arata kay Laimar online sa pare lagi sa usa ka simbahan nganong wala man lagi tawga ang mga apostol o pastor. Okay. Dili man tawag ang pastor. Di mabasa nga si Pedro nagtawag og pastor. Wala man na gitawag nimo nga tawag nga title bro. Ang tawag sa pastor pwede man na tawagon nimo pastor or kaning tawag o brother raman gihapon. Kadaghanang pastor ako brother ang tawag, pero kanang may kag pastor, ang patawag na pastor is a title nga gihatag diri sa Ephesians 4:11 nga bot pasabot ana is ang ilang katungdanan nga pastor, bishops, kana bishops ang tawag, dili gihapon father. Okay, so direta kay Laimar sa kanang Bible study dili din na spiritual. Bible study wala man ko gitawag og teacher bro. Di ko magpatawag og teacher nga ming ka teacher ana dili. Wala mi ana maka-testify akong mga Bible study ana nga wa di ko patawag teacher, master, especially Bible study kay spiritual nga sakto ka. Okay, so dire cross-examine na ta. 7 minutes sa cross-examine Brother Wade. Salamat Mr. DJ Erwin o Ray Ann Fuentes. Matud pa nimo sa Matthew 23:9 nga ningon ko nga niangkon nga tao o niya
pag-angkon mo tao, nagpasabot ba diay nga nainsakto diay ka? Bagang pangutana. Nagpasabot nga insakto ang Biblia. No, mayong kag insakto di ay ka ang Biblia klaro nga ayaw ka mo pagtawag, call no man on earth your father. So Sunod pangutana. tinuod na. Karon kay kanang tao nga gipasabot mo, mao na ba ng pare ang gipasabot ang gidid-an gyud nga dili tawgong kamahan, mo na imong gipasabot? Of course, mo nang Ang Biblia mo ni pasabot. Mao nay pasabot kay matod pa nimo nga ang pare tawo naa sa kalibutan o naa sa earth, which is word for word nga mao ay gibawal isugo ni Jesus Christ. Kung nabay sita sa Biblia o explanation sa Mateo 23:9 og imo-imuhara ng imagination, kinahanglan nga nay explanation di kay gikan na simong baba. Ayaw dungaging Biblia nasayod ana. Imo ra na Biblia mo ni pasabot ana. Tabagang Ang pangutan. Biblia, Bro YD, gisulat ni para sa mga tao, ano gisulat para sa mga unggoy. So, ang Biblia gisulat language ni nato, binisaya akong gibasa na ko sa Tagalog, gibasa na ko sa English, mabitaw ng eskwela ta para makasabot ang language. Klaro ang language og dinhi sa kalibutan ayaw tawga sa bisan kinsa sa nga amahan, dili na naangayan bisan siguro elementarya makasabot aning klaseng Kung pagkaistorya. nabasa na din mo, mao na din na. Kumbaga, yes or no? Kung mabasa mauna na mao gyud ang Asa mabasa sa Biblia kung mabasa mao na? Dili na maoy pangutana nga kung mabasa ka na nga, ang mabasa mao na. Kung nag-ingon bang Biblia, kung nakabasa ka, nasakto na ka. dili na kinahanglan nga mingon nga kung Mr. nakabasa Monitor, ka mao na ta. Kaya ni Anton siya ang mabasa mao na. Prinsipyo di sa Biblia ang mabasa mao na. Tabaga. Daghang prinsipyo sa pag-interpret sa Biblia, Bro YD, aro ka masayon. The word for word na siya, literal, dunay literal, metaphor, dunay metaphor, dunay hyperbole, nya. So, ang imong gingon nga kung mao na oy, sa ato pa kaniya atong basahon di ay nabasa nimo. Mr. Dili Moderator, ni answer mao. is not responsive. Pangutanan ko kung mabasa mao na. Nag-ingon bang Biblia? Ang kung mo kang mabasa mao na. Nag-ingon na yung Biblia, ang mabasa mao na. Tabagang pangutanan. Dili man ko di ko mangita ana nga moingon kag kung mabasa mao na. Ikaw may nagsulti ana. That is valid question. Yeah, wala man ko ingon. Ang akong gisulti kung mabasa na mao na wala man ko ingon nga yes, mabasa na ko sa Biblia. Karon, Ang sunod Biblia pangutana. nga mabasa mao. Sa explanation sa Mateo 23:9 nga dire sa mong libro, dili imaong imong explanation wa gyud nagisgot yung patawag pare sayo. Ningon dire nga kung adunay nagsampit og laing Dios nga Dios morbi kaya sa langit mo gipasabot dawato na mo dili mo may komentary dire explanation. Commentary is not the Bible, Bro YD. Commentary is from people nga mo sulay og tuoy sa Biblia nga klaro na tuison pa, so kana dili na infallible, dili na Biblia. Mr. Moderator, nigami sa referensya kaganina, usan sa referensya ang footnote. Okay? Unya kaning imuha binaba lang pangutana asa may tinuod ni kapitulo dila sulaway way dokumento o kining nasulat gyud nga nagipasabot base sa referensya kini gamit ang referensya mudawat ka dili. The question is misleading. Ingon ko wala gyud ko ingong ba. I can understand the Bible is the reference. Klaro nga mabasa nimo word for word nganong mangita pa man kag mayong kag referensya ba diha. Ingon ang Biblia og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan. That's the reference, Biblia mismo, authority. Ang pangutana nag-mention man nagpare diha. Sige. Wala gyud mabasa nimo nga pare. Oh, karon. Pero ang pare nasa yuta, ang pare doon na tawo, dahil ang pare gitawag og father. So ang inyong tawagong pare siya na ang pasabot ani. Imo rang pagsabot. Sunod pangutana. Nga nidawat ka man kaganina nga matud pa nimo nga ang kining kung gisuwat ang imong ipahayag Okay. nga Roma 15:16 si Pablo pare
Unya 1 Korinto 4:15, 2 Korinto 6:18, wa kay sumpa ka nang nasulat ya. Wa ko kaklaro sa mga Corinthians nimo. Ang akong nasabtan ra gini Last 2 minutes. ako is ang Romans chapter 13 imo no tong i-mention uyon ka Roma 15:16 si Pablo pare. Mga Corinthians wala ko sa imong paspas sa imong Corinthians. 1 Korinto 4:15 nga ako mahimong amahan. Okay. Wa kay sumpa ka na. Nasulat man na. Kano nasulat niya word for word? Sakto na. Kano nasulat sa Biblia sakto gina. Wala ko supak ana nga si Pablo pare. Wa ko'y amahan o kay sumpak sa. Wala ning yung Bible nga tawgon siya amahan. Mahimo siyang amahan kay originator or ancestor. Kay himo siya amahan. Ayaw inatawgon. Kay pare siya pwede siya tawag amahan. Usa na ka Dili. titulo o pagkahod na siya. Dili pwede tawag og amahan kay ang Biblia niingon ayaw pagtawag og pari diri sa yuta kay direct violation sa Isa Pablo nasulat na sa to pa nagkasumbaki na sa Mateo 23:9. wala nakasumpaki kay si Pablo wa mingingon tawag og amahan, ingon siya ako ang inyong amahan sa pagdala, originator, converter, ancestor of the Kanang faith. pagtawag og amahan siya dili tubag. Amahan in the sense of originator. Okay? Ancestor, converter. Mao lagi na akong giingon nimo nga father, dapat imong tanawon kung unsa si pater, generator. Asa mabasa nga 30 seconds. kanang pagtawag ni Pablo nga dili amahan. Mabasa mismo sa Biblia, wa man siya ingon tawag ko amahan. Ingon siya, Asa mabasa nga kani supak man ka nga yan dapita unsay suwat ni Apostol Pablo nga dili sa tawgon og amahan. Tubaga. kana mismo, kana nga verse mismo. Akong basahon? Kaya itong basahon. 30 seconds. Ay, i-pause. Okay, basahon man. 1 Corinthians 4:15. Akong basahon. Dili mismo, siya gaingon mismo. Siya gaingon ni mismo ni Pablo. Agid ka, di ka maingon diri nga, call me, Father. Wala siya. Ingon siya diri. For though ye have 10,000 instructors in Christ, instructors ang gigamit sa King James, yet have not many fathers. For in Christ Jesus, I have begotten you. Pagani, diri sa English, King James. Ingon siya, I have begotten you through the gospel. Siya mo'y nag-anak or nagdala nining mga tawhana kay bunga maniniya sa pagwali sa balang. Kay siya nagdala tawgon siya amahan. Dili gyud tawag og amahan. Ang sulat ay pamakak. Wa ingon ang Bible tawag ako amahan, ikaw ra gyud. Ako mahimong amahan god kaklaro Amahan, begotten you. Generator, originator, ancestor, converter, mo na yung meaning sa pater. Wala ngingon nga. Imura ng pater, interpretasyon, tawag og amahan. mga tana, imura ng interpretasyon. Ten seconds. Mga tana, napakay authority mo interpret sa versikulo sa Biblia. Na ako yung Biblia nga gaingon dire nga ang pater daghan. Mga tana, meaning Mr. from the Brito, Greek. napakay authority ng Okay, interpret sa last question. sa 1 Korinto Last question. 4:15. Last question. Last question, that answer. O may muhara na. Sa to? Nabakay? Napakay authority nga mo interpret sa maong versikulo. walay moingon kag kinsay authority pag-interpret. Ang Sila Biblia naging otoridad. masabtan ang Biblia ang mga apostoles wa jud mingingon. Di mo Duol na mo namo sa- kay sa- kami sa- mao sa- otoridad. Ang pangutana, kinsay gatad mo otoridad mo interpret sa librong San Pablo. Ang sayop nga pangutana nga kinsay gatag otoridad meaning to say nga naay naghatag. Walay sayop ang imong pangutana una sa Dili sayop. last question na ni. Time to. Last question na ni. Oo. Ang otoridad wala na to. Answer man ko. Answer. Ang answer na ko nga ang sayop ang pangutana nga kisay gihatag otoridad walay kinahanglan ihatag ang otoridad sa pag-interpret. Ang Biblia gihatag para sa mga tao mismo mga apostoles wa mingingon nga kami maoy otoridad sa pag-interpret wa kay mabasa sa Biblia diya. Okay, so dili pa ang rebuttal mga kapisa, yung nadungog ang ato ang debate sa sikan na stand nila mga kapisa. Okay, so dirita kay Dean Sigira Bascon, agoy ang pangutana nagtuyok lang ayuhari. Okay, so ang pagtawag og amahan pareho sa amahan sa langit mao nay gidili. Pero kung mutawag ka og amahan maoy gadala sa pundok wala na idili, simpleng lohikari. Okay, gikan ni Dean Sigira Bascon. Okay, so direta sa rebuttal mga kami sa 5 minutes. 5 minutes. So, Okay, direta, bro.
Direta kay aming tulintin. Klaro ana to ison jud ang nakasulat nangupya mo sa Biblia sa Katolik kapigikan niya aming tulintin. Okay, so ikaw na brother. Okay. Sige, 5 minutes sa rebuttal. Alright. So, daghang salamat everybody sa imong pag-proceed sa amin sab o bro Erwin Ibarita. Salamat sa patanon nga tanaw nag-comment diha. So inyo nahibaw-an karon nga igala nga samubo ra man jud nga topic nga usa ganina lang sa ato ang ikaduhang cruise examen dito na gyud na dali ra kayong gibungkag ang argumento sa atong halandong kaatbang. Klaro kaayo mga igala nga iyang ato yung gitagsa-tagsa gyud aron mabasa nga or mahibaw-an nato kung sakto ba gyud ang iyang pangatarungan. So ang pangatarungan na nahaom nga direct violation sa command of the Lord Jesus Christ. Call no man on earth Father, your Father. So ang Biblia nag-ingon dire nga call no man on earth ayo pagtawag unya ikaw ang imong pari nasa yuta siya usa ka tawo unya gitawag siya o ninyo og Father, so it's a direct violation. So mga igala dito lang ditso kalintuwa ang atong pinangga nga kaatbang karong kagabhion. So ang iyang argumento simple ra kay argumento. Argumento niya nga si Pablo usa ka pare dili na mo issue. No, daghang pare ako again si Apostol Pablo nagingon nga mga magtotoo tawagon og pare kay ang labang pare si Kristo mao nang kami nga mga magtotoo moderisyo ni Jesus Christ kay siya mo'y labang pare kami pare man. Wala man ingon si Pablo nga kami lang pare, ingon siya kamo mga pare usab. So ang pagkapare nganong day kung pare ka tawagon ba ka og Father? Dili. Si Kristo nga pare gitawag man lagi Father, Ginoo man siya. Spiritual father man ang mo man iyang gipasabot. Siya gitawag og master kay tinuod man siya man master jud. Teacher siya sa espiritual kay siya man jud ang ngayan niya na. So iwaan ninyo si Jesus Christ arita sa tawo kay call no man tawo on earth naa sa yuta your Father tawagon ni mag Father. So mga igala kay sunan kanilang klaro kaayo nga word for word. So kani nga direct command dili jud ka tuman niini. Pero kami makatuman mi nga naman sa biological pwede mi motawag og Father kay di man amoy punto sa sugo. Pero sa spiritual wa gid mi tawagong Father, no? Wala gid. Kaya ang spirituhanon nga sulti ni Jesus Christ usa lang yun tawagon nato og Amahan. Di siya ka ng Pope, Holy Father tawagan na gud. Grabe. Mayon kag Our Father which is in heaven. Ang Father tawagon nimo nya Holy Pope gihapon, Holy Father. So mga gala kamo na gyud mo'y manubag ni anak sa Dios. Basta ang Dios klaro sa cross examination giklaro. Pare tawo ba? Ingon siya yes. Naba sa yuta di nakahilang ipangutana kay klaro man. Nya gitawag niyo Father gitawag sad. So atong basahon balik og dinhi sa atong basahon og dinhi sa kalibutan or sa yuta. Ayaw tawag si bisan kinsa nga Amahan. So mga igala, ang ikaduhang yung argumento about pare, ikaduhang argumento is about the Apostle Paul ngingon sa 15 nga I will be a father, pero sa version sa King James ingon diri I have begotten you through the gospel. Kay father man, the other translations gani gihimo ganing bigaten ngano man kay siya man maoy nagdala nila ni Kristo pinaagis maayong balita through the gospel. So, kung sila ikaw gani, for example, si Bro Erwin, ako siyang gidala na Ginoong Jesucristo, pinagis sa gospel, ako siyang giwalihan, naluwas siya, dayon karon, ako may tawagon niya nga originator sa iyang faith, ako may tawagon niya nga ancestor, o ako may naggagiya, ako may nag-convert, ako may nag-generate sa pagtuo, kay ako may nagwali niya. So si Pablo nahimong generator, originator, ancestor, sa pagtuo sa taga-Korinto because siya mo ay nagwali ani mga tawhana nagdala ni Jesus Christ. Pero moingon gani kag tawaga kog Father wala, di mabasa sa Bible. Ingon lang na mahimo siyang Father, mahimo siyang originator, ancestor, converter.
mao na ibot pasabot sa pater because the Greek pater daghan magug meaning. Wa man guningon nga kung pater gani, kung father gani, tawagag father wala ning ana. So higala karon simple lang nga natumba ang ato ang kaatbang murag mao ni siguro ika 12 to siguro ni nga score kay klaro man nga giyes gyud niya tanan. So direct command gyud mga higala kay igsunan. So ato makita nga brave friend nga gamay ra kayo akong gidala, again straw ra gyud pero natumba. 20 seconds. Ra gyud hangin ra gani natumba dayon. Usa lang ka cross examine basta sa verse siguradong tumba kay sayop nga panudlo. So daghang salamat og maayong gabi sa inyong tanan. Okay, so napata 20 seconds pero wala naman What the Okay, so ato sa ning pasahon sa dire before ang rebata ni Brother Waydi ni Canilla Mars or Olainis mao ni daghan ang sikta tungod sa kay bisan kinsa na lang mo interpret kay gikan ni Roland Balintos wala mabungkag gituis lang ang pag-interpret. Okay, gikan ni Roland diretsa ka Brother Mars Olainis arang paita kay nabasa lang nga father sa Katoliko na dadyon ibintang. Okay, dire kay Christopher Barquilia dili di ay teacher ang tawag sa mga pastor sa nagkadaiyang sikta kay bawal dili di ay spiritual ilang gitudlo. Okay, gikan ni Brother Christopher Barquilia. Okay, so direta kay Brother Wayne. Bro, salamat iyo Brother Arep o Brad Double Erwin ni Barita. Ang last rebuttal usan ni ka importante si 20% matud pa ni Brad Joseph ang Bible baptism kauban. So nining klaro tinaw kayo nga ang pangingon ni Tikwang si Wayne ihara ng panabot kay larom kay na nga sa Matthew 23 9 nga iyarang personal nga interpretasyon. Nga naman, na ako'y mga Biblia Latina Vulgata duay o kining Kristohandong bagong Bisonang Katilingban, dili ang ipasabot ang bari sa Katoliko. Unya, iyara tong nauna. So, mamiligro ta na mga kingsuna. Imana na to nga ang Kaalam 9:14 nga tawhanon nga pangaturungan, dili igo yan ang buhata. So dagang tao nga mahisalaan tungod silang pangagpas sa ring Rian Buntis Sirak 3:24. So yan ang pangagpas sa Matthew 23:9 nga pare na sa Katoliko kaningon ko tao, natural tao pero adunay katungdanan sa pagapare. So kanang katungdanan niya o tong giurinahan ko sila sa Marcos 3:14. Tao, ang hindi ko moingon kung mananap na nga tao man nagpasabot ba di ay nga pagdawat nako kapaingon ko yes daog lang dili mo na mao go so ningon ko nga sakto ka wa man natural tupagon pero unsay may gipasabot ana dili ang iyang personal na sa akong cross examine iyang personal mo interpret gyud ka mabasa mo ano gyud na wa siya matubag. Mao na sakto ang interpretasyon diha nagkaligas nya wa gyud authority nga wa ni matubag hantod garon kinsay gahatar mo otoridad mo interpret sa Matthew 23:9 na mga putod explanation dire nga mga Bible scholar nga hait pa sa Bible Baptist nga bag-ora. So mo na nga diha napita mga kaigsunan nga ang gipabarog nako kang pare tawgon gyud og amahan. Isa niingon ang Biblia na iyag yung klaro kayo sa Latina Vulgata nga ako mahimong iyang amahan. O sinaka na, Duway Reims. Today's English version, 2 Corintios 6:18. Kamo mahimo ko mga anak ng babae, anak ng lalaki. Sa to pa, mga anak rin ng pare, nga laki man na. Babae mo yung mga anak. So understood, nga anak sa espirituhano na mga kuan. So diyan napita nga wa isa ka guba sa akong gipabarog mga kaigsunan. Ang iyang una-una na sakto pero dili na sakto kay siya may ni basa. Naguba man iyang
interpretation kay kung mabasa mauna, wala mo tubag, naungot yun, na-record na. Ang moderator rumingon yun, tabagare, brother. Kaya ito nga na, iwas Biblia, di po ta tinuod tao. Wa masuwat. So munang dili kay mabasa mauna. So munang nga, prinsipyo sa Biblia, dili ang mabasa mauna. Ang ipasabot rin sa footnote, katong mga nagpaila nga, amahan Diyos nga amahan na, oy, matong pa ni mong way, nagtogaman, Chorrico Melisio Sinabang Gabule, dito sa Tomas Winyo, dito pa dapit sa itong PBME, tulo mo na, nagputaw ka amahan nga Diyos. Muna ipinagana ni Kristo. Niya ikaw po, itagna po kang Kristo sa Mateo 24:4-5 nga muabot, naggamit sa ngalang Jesus, 2 Corinto 11:4, nag-ingon nga, nagtuoy sa kamatuoran. Asa mabasa? Roma 16:17-18, Kulusa 8. Sa ningon ito, pagbantay ka mo sa mga malamon, magbasa sa Biblia, masalaag sa iyong pagtuo. Nga naman, 2 Pedro 3:15-16, to iso ng Biblia, itudlo, 2 Pedro 1:20, private interpretation. Klaro masa akong cross, Matthew 23, naiyayahan man to. O ako naman ko'y footnote, explanation. Kisa ningon, Nehemiah 8:8, explain the meaning, what is written in the text. Matthew 24:15, basa sabda. Yung unsay mo pasabot, ang simbahan mo pasabot, anak. Siya mo'y angayan mo pasabot sa Biblia. Sa mga nang magwalay ganitaklahe, ngawas Biblia, matod pang San Pablo sa 2 Corinto 1:13-14, read and understand. Mabasa, niya way pare una diha. Niya pasabot, dili mo pagsabot. So muna nga niyon ang suwate apostol San Pablo sa Galacia 1:6-8, bisag anghel pag nanaog gikan sa langit muari sa bisakridyo ipatunglo na sa Ginoo. Niya si Rian butangan ay pare nga walay pare. So dugaga niya nigo siya sa tinunglo, pero ato man ang amigo wa mo sa tinunglo, pero klaro na sa balang kasulatan sa 1 Corinto 16:2. Natuo ko nga nasa ilikon nga pangatarungan aron pagguba, pero di ay huyuhoy ra ang mga pangatarungan sa pinangagatma. Salamat, Mandarin. Okay, gikan ni Adin Sigira Pascon, ang pagsulti ni Pablo, nag-ingon ba siya nga spiritual o biological? Wala karo nga ayaw dungagi ang Biblia, gikan ni Din Sigira Pascon. Okay, direta kay Cecilio Sanoria, kaluoy ni Pablo na himong generator. Gikan ng arming Tolintin, mao na ila pagsabot, luya, balik na lang sa tinuod nga simbahan ang Catholic Church. Okay, sakto jud ang Catholic kay gikan sa mga apostol ang panudlo wala jud kaguba sa gipabarog ni Bradley Whitey. Okay, gikan to ni Arning Tolintin. Okay, so mao to siya mga kabisdak ang debate karong orasa, karong gabion na ipangutana. Usa dawatan nila Brad nakabutana. Wala. Okay. So wala na may wala na pangutana. Pero daghan mo rin. Wala na nangutana dire. Okay. So pareho gikan ni Junel Clarion, pareho ang duha libog og explanation lasaw kayo. Okay, gikan to ni Janel Armudia. Okay, so wala na okay, so next yung topic. Wa pa nanonood. So benta tong nato sunod yung kuan ba? Baptize wa man iko. Luwasan man lang ta. No. Ako nang ano na kayo authority mo interpret. Ako ano po? Oh. Ha? Tingnan mo na. Ikaw rin mo interpret. Sundunin niyo kayo, pababuto niyo. Nga. Ikaw ito. Ikaw rin mo interpret. Live do? Yeah, authority nga kasi mudawat pa kami. Mo balibat. Ayun. Ikaw rin mo interpret sa ako. Isa kahatan mo siya. Dili-dili
Debatable na eh. Dugtong sa apostoles ang baptis. Dugtong sa apostoles. Lahi. Lahi lang church. Ato church gatukod bala si Kristo. Yung apostoles sa Dili lahi. partner mo sa apostoles. Ang pagpamulo gilahi ng sa church topic. Magrambol ka. Wala, mabigyan ng presentation ng mga Ang church yung mga dahil. Hindi, dugtong mo sa apostoles. Pero lahi ng tao sa pagtukod man na. Dili ko mata sa tukod niya. Dugtong ba? Connection. Ano? Authority. Lahi ng authority. Lahi ng ibahig na simbahan ang Pablo. Lahi man ang authority. apostolic mo na itawag apostolic Oo, lahi ng authority ka na. Mo rin yapon sa among presentation na apostolic Sa mo, lahi man na. Kung master ko mga titito. Mga topic ko. lahi pagkitang presentation ko pero mo rin yapon ang balik ra mana na may Kaya pinadala ba kasi Ginoo? Anak. kinahanglan nga kuan Oo. nga Amo kami, timo, pero ang sentro, si Real Puentes, pinadala ka sa Ginoo. Anak. di na ma-debate na Debate mo lang. di na ma-debate Dibitin mo lang na, mga, di lang ma-debate ang Biblia, ano ko ni, ang simbahan mo eh, katulad mo interpret sa Biblia, simbahan, mo interpret ka sa Biblia, dili, gamit tayo mo ba, ang simbahan na mo interpret. Okay, rin Tagbar. Bradrian Puentes, palihog ko basa sa Juan 17:1 ato sa 3. Converted na sa imong giingon. Converted. Ipadayon daw sa 5. Manong 3 roman nga napa mo na sobrang aron masabot na to nga dunay 5. Ang Biblia dunay 5. Kaya hingaw manghingon man og 1, na 2, na 3. So atong basahon ng John sa imong request kay wala na may line ng utana ikaw raman. So ingon ang John chapter 17 verse number 1 nga kani pag-ampo ni Jesus Christ ingon siya, these words spake Jesus, lifted up his and said, Father, the hour is come, glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee. So, nitawag siya Father again, balikan na to, nga ang anak, siya man anak man siya, Diyos anak, so na siya Father, that means doon ay kaning, siguro din siya mo to o kaning Trinity. So, kaming bro Efren, nagtuoman miya ni, mamani amuhang common nga Trinity. So, kaning Father nga gitawag ni Jesus Christ, again, na siyang pagkatao, ubos siya, niya tawag siya anak. So, tawag siya og Father sa amahan, nga to sa itaas, because naman siya sa ubos. Niya, mingon siya dire sa verse 2, as thou hast given me all power, all flesh, that he should give eternal life unto many as thou hast given him. Verse 3, mo ninyong pinakapaborito. And this is the life eternal, that they might know thee, the only true God, niya inyong putlon, hunungon. Pero ingon di ito nga, and Jesus Christ whom thou hast sent. For you to have eternal life, nga ikaw nga nangutana karon, I want you to know nga pag ilang sa tinuod nga Dios og si Jesus Christ, kung why Jesus Christ diha, di juga ka baton og kinabuhing dayon. Nya atong basahon sa verse number 5. And now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I have with thee before the world was. Dili na tao. Mayingon gani nga, Father, glorify thou me. Nabay tao nga mo kanang mo sugo sa amahan nga himaya ako sa imong kaugalingon sa himaya nga naan ako before the world was. Wala na. Pagingon sa ni Jesus Christ nga knowing eternal life, having eternal life is knowing God the Father, the only one God, true God. Trinity has only one God. Wala mi nag-ingon three gods, wala. One God in three persons. So ingon diri ang pagbaton eternal life, knowing one God, there's only one God, and Jesus Christ the Son. Kung wala kang Jesus Christ, dili Ginoo si Jesus Christ nimo, I tell you,
dili jud ka makasulod sa gingharian sa langit sa unsaong pag-promise sa imong pastor nimo. Kay si Jesus Christ nag-ingon, Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I have before, no, with thee, kauban sa Dios. So, mo na ang imong assignment nga pag-ingon ni Jesus Christ, and God said, let us make man, unsa man ang God diha, Elohim, the plural form of the word nga Elohim. Ingon siya, let us. Ay pagtuo nga anghel kauban na kay ang anghel kirubim di na parehag naong, no? Di parehag naong. Ingon siya, image of God, God na Son na naa na diha ang kaning Son, the Holy Spirit, and God the Father. So mo na ang imahalang John 17, 1 to 3, ang problema na dunay 4, dunay 5, dunay 6, dunay ipadayon lang palihog aron mahibaw-an nimo. Unya ayaw paghunong sa one, the only true God, adto apila si and Jesus Christ whom thou hast sent. Kung walay anak, ingon si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Di kay ka maagi ni Jesus Christ, di ka kaabot sa amahan. Okay, so di ay suggest nila yung Mars o lain nito, apostolic succession, gano, affirmative si Ryan. Bitaw. Ano? Wala kaning broad kayo or kaning murag hanap kayo na Lisod pribahan. hanap na bisan pag Katolik na sayon na kay Absolute section ka na. Way kuan. Indot na. sayon na kay inigit negative lang kuan na o kuan kay Sige, absolute section. through reference wala gid na bisang kinsang kuan na diha nga moigo kay dug na may mga kakulangan jud sa dokumento. So kung kuan di ko mo affirmative ana because we can use kaning bias references ana doon na tay bias references, pero kung mingon ta nga reference dayon magsugod tag encyclopedia murag putol na dili na ka walay mao nay among topic karong kuan maigo man na topic na mo ni Brusok at ang ninyo mga kabisdak karong Lord willing karong Saturday kung naano to si Brusok o siya. Mo na yung topic, maabot ng tana ang mga apostolic. Ang scriptures alone lang. Okay na. Biblia lamang. May kalawas. Wala tana. Wala ba ta? Wala tana? Biblia kayo makaluwas? Dili. Biblia lamang may tinubdan sa kalawasan. Kalawasan diya ba ta? Dili. Ang Bible alone is the only source of truth and salvation. It's the only source. Dili man, wala mo niya ng topic nga Bible alone mo eh. Bible na dili, duha man. Walay kaluwasan kung walay Holy Spirit man, duha man na, Spirit and water. Kana na lang Bible alone nga topic, kana mo ang doktrina nga ang kanang sola scriptura ba? Mo bitaw na Bible alone, sola scriptura. Dili man na kon. Scriptures alone, sola bitaw. Dili man na kanang kuan lang. Ambot pasabot sa sola scriptura para makabalo po ang uban. Sola scriptura is the Bible is the sole and final authority for faith and practice. Magbitaw na. Manay letter B. Manay letter B sa Baptist. The Bible is the sole final authority for faith and practices. So, Martin Luther bitaw na. The Bible is the only source of salvation. Murag dili na kaya mo basta ta dili man mi Lutheran di sad mi dili mi protestante. Ingon diri nga ang amo gyud is the Bible is the sole and final authority. Pamatod na ang Baptist Protestant kana indota. May ang Baptist Protestant sayon ra kay na kay kuan man na half truth man na Baptist ra man. Lain-lain man na may Bible Baptist noon. Baptist lagi. Dili ka to lang sola scriptura kanindo to. Taas. The Bible is the sole and final authority for faith and practice. Mama na yamong Final authority. soul. Usa ba sola? Usa. The only authority, sole authority for faith, mga pagtuo. Apil na lang diha kanang salvation tala naman faith and practices. Kanang mga debatable. Okay. Why salvation no? Wala man na eh. Apil na.
Pero tanan man kinatid ko ang faith man, pagtuo man, tanan man. So Wala mga regalo yun eh. meaning nga na pasabot na mga igala mga kabisdak nga ang Biblia sufficiente na siya, kompleto na siya para ang tao maluwas og magkinabuhi nga Kristohanon. So wala na kay laing pa hahanapin pa. Ang Biblia mo naanan di atanan nga kailangan sa tao. Sige. Andre Christopher Marquilia, naka-record man eh. Ingon Karian Fuentes, father pod ang inlo. Bisan dili biological. Unya imo nasab giingon tawgon og father ang inlo kay biological. Pagklaro ni. Ha? Pero na to? No, Faith and practice. Super again. Ako nang i-answer ni Bro Limars nga ilang mga maingon nga biological. Ang atong isgutan diri spiritual o physical. So, teacher, that's physical nga teacher na wala na ilabot ang lahi na sila ba. Physical o spiritual atong istoryahan di kay mayo ka biological meaning na akuwag yung amahan direct. But mahimo magang amahan gihapon, mahimo magyapon siya amahan sa imuha biologically sa in-law man tawagan, ulitan gitawag og in-law sa balaod, Christopher. Balaod sa asa man na spiritual, physical gyapon. So spiritual usalay atong amahan ang langit sa langit lang sa spirit sa physical mao po nang ato ang mga nasa yuta. So wala man ta naghisgot ana og kaning father spirituhanon sa father sama sa inyo ha. Lahi man gid inyo ha kay di man jud madaog biological di sa madani mog inlo. So gid mao gyud agad ang ina ang amo. Okay, gikan diri ni si Cecilio Sanoria. Mali bro. Brad Ray, nganong mulitok mga Bible nga wala man sa Biblia ang Bible? Binisay ko na lang bro. Ang ano mulitok Bible. Ang Bible una sa tanan tawag na siya sa Old and New Testament sa Christians nga itawag og Biblia. Biblios mga books na siya nga gi-compiled. So gitaytulan na siya may kag wala sa Biblia. Yes, kanan nindot na siya because of this topic nga sola scriptura kay kani sola scriptura wa man gud makasabot no. Papel. Gusto ko mangutanan ninyo, mabitaw nga na maghisgot ka sola scriptura, mangutana jud ko nimo explain. Kaya ang inyong pasabot sa sola scriptura dili mo yang explanation. Unas tanan just to intro, sola scriptura doesn't mean nga tanang information na as Biblia wala di ka kita na kinsa gatuloy ni Kristo kinsa ga dili na mo sola scriptura. The sola scriptura means nga ang Biblia sufficiente igo na nga makabaton og kaluwasan ng tao or magkinabuhing Kristohanon mo na timanan ang Biblia igo na mo inform sa tao nga makabaton og kaluwasan kinabuhi o sol only man pero ako binisayon mo na nga ang Biblia mo na siya sola scriptura dili ingon nga tanong information na as Biblia dili na tinuod so dili na mo sola scriptura which is mo inyong nasabtan mo na blunder ninyo amo what the Bible says. The Bible mao nay source nga among makita kompleto sufficiente nga ang tao maluwas og magkinabuhing Kristohanon mao na siya mao nay intro so kung bisayon ha Diri Christopher maya dili jud pwede nga tawgon og teacher ang mga pastor unsa man di ay nang ilang giwali spiritual or dili lahi man nang nag-teach og tawagon nimo teacher. Okay. Okay, so sa spiritual. So wala tay time? Okay, wala tay time. So kanos ana ninyo Huwebes? Pwede. Huwebes. Karong Huwebes? Pero ano ko na? Nain mo ko na magalugar. Alas 10. Kumain na lang lagi. Oh, tetutol Huwebes. Oh, dinire. Oh. Man kay Belbo sa din. Karong Huwebes mga kabisla katangin ninyo ang kuan ang topic nila Bible alone. Natuman na itong kuhan, mga negatibo. Itong ni-view kanina ba? Negative si Brother Wadian niya, affirmative si Apostolic succession na yan, ko. So, karong Huwebes, alas 10 hanggang alas 12. Hindi tayo nagtabi ka? Okay. Sa gabi, gabon. Libre, painit ko.
Tanang mga gamit mo sa 70%, puro Biblia. Ribaton? Okay, so dito ko ano kay about okay, so wala tayo oras mga kabisdak. So mag-close prayer ta brother. Si prayer ta. Let's pray. Our Father in heaven, hallowed be thy name, Lord. Salamat sa ining kagabhion, yung gihatag. Salamat sa imong pulong nabasa, bisan pa Lord nga among natudlo o nakatunan. Salamat kayo, Brother Erwin, bisan pa Brother EYD sa iyang pagpamaka-inupsanon o bisan pa sa iyang attitude nga ipakita ang gugmas matagusa nga nakakaroon diri. Salamat nga maunta mahimo siyang ehemplo sab sa uban nga mga kaigalaan nga mga apologists or mga Catholic defenders nga doon na gihapoy pagpaubos o pahigugma sa sikataw kay dili man namo kontra ang amo ang pagkatao kundi ang among pagtuo nga among gipang share karon. Salamat kayo nga imo kami gitagaan niya nga pasensya o gugma bisan pa amahan nga amo gyung pagampo na una sa tanan ang pinaka-importante nga kami diri nga magkita-kita gid mi sa langit human sa mong kamatayon. O kung pagampo amahan nga tagaan mo kami kaalam o bisan pa nga imong pulong gyud among batian. Lord, continue to use this Bisdak Radio nga magapadayon og broadcast sa imong pulong o ikaw mag-provide sa kinahanglan do Erwin tagatagi siya may panlawas og dugong-lugoy sa kinabuhi ang pamilya. O bisan pa sa among pagbulag-bulag ikaw usab mag-auban ka namo nga moabot mi sa mong tagstag sa mga panimalay nga walay kakulian o pabalik ka usab kami sa sunod nga higayon aron sa pag-discuss usab sa mga nindot nga topic Ginoo nga kami makaton usab. Salamat kayo sa imuhang presensya mong balang espiritu. Salamat kayo amahan sa kaalam nga gihatag sa imong pulong nga mo'y giya ka namo o kaning tanan namong giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen. Okay, so salamat sa mga naminaw